Sa pagbusikad sa Beirut, Lebanon, nga gikamatay sa duha ka Pinoy, usa sa mga survivor niini ang usa ka babaeng taga Kapalong, Davao del Norte. Nakuhaan pa niya og cellphone video ang pagkahuman sa hitabo. Atong sayron ang iyang kasinatian diyang nahitabo ang pagbusikad, pinaagi nining report. Mao kini ang manghilingig nga pagbuto sa usa ka storage facility sa port sa Beirut, Lebanon. Sa pagbuto sa sobra 2,700 ka toneladang ammonium nitrate, daw gipapas ang mga gambalay sa usa ka pamiluklang. Ang mga kabalayan dool sa port nangabungkag ug nangaguba. Sa maong hitabo, pipila ka Pinoy ang nadamay. Usa sa mga survivor niini ang OFW nga si Lolita Tinya nga taga Kapalong, Davao del Norte. Kinsa nagtrabaho sa usa ka balay duulang sa nahitabuan. Sa iyang video, makita ang grabing kadaot sa ilang panimalay hatod sa pagbuto. Paano to? Lord, help me, Lord. May pamilya pa ako, Lord. Gloria! Paano, Gloria? Saan tayo pupunta? Paano saan tayo pupunta? Sa diyang mihilom na ang lugar, migawa siya og iyang mga kaubanang OFW kinsa mga nasamdan sab ug daw wa katingog human sa hitabo. Nagkadugo na ako yung mga kasamahan ko. Nanuo, guba yung bahay namin. Ay, Diyos ko, kung saan na ako ni... akong dugo, nagkadugo-dugo ko. Makita usab sa video nga wala gayud biyae sa iyang mga kaubanang OFW ang ilang mga alagang bata. Lakip mga Binoyeng hayop, bisan nagkasamad-samad na. Hala, naisugat yung likod mo. Ay, walang upuan. Ayan ang may upuan. Ang Diyos ko, naiwan din. Yung bata, anuhin mo. Yung ulo ng bata. Ako, masakit yung sugat ko. Sa interview sa GMA Regional TV 1 Mindanao, sa bana ni Lolita nga naa sa barangay Kapungagan sa Kapalong, nahadlok siya sa seguridad sa iyang asawa. Gani gusto na niya kining paulion. Magdoble kayod na lang kuno siya sa pagbantay sa sagingan aron sila mabuhi. Wala to akong gihangyo, sir, nga hinautong ta na makatabang nga makauli lang akong asawa diri sa amoa. Kana lang akong gihangyo, sir. Apan matod ni Lolita, gusto man kuno niya mauli, pero atimonan una niya ang iyang mga amo kay nagrabihan sab sa pagbusikad. Sa datos sa Dole, duha ka Pinoy ang patay sa hitabo ug dulan 20 ang nasamdan. Ako, si Rial Surotse para sa One Mindanao.